Si Kristo ming klaro gyud og deklarar nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Lingiay mong tupad na motuo ka? Natuo. Oh. Kadtong wa motuo, makuyawan kita anang gitawag og kamatayon. Pero kung motuo ta ni Kristo, inigtuo nato, din agita mahadlok mamatay. Ngano man, siya gud ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Kini di ang kamatayon dinhi sa kalibutan, sa mas nahiagoma ni Lazaro, ang igsuon ni Marta ug ni Maria, dili ni maoy tinuod nga kamatayon. Kuan ra ni siya, mura gitawag og transformation. O pwede sa nato tawgon ang pagpanaw sa usa ka tawo. Pasabot, nagpabilin siya nga buhi. Pero mupanaw siya palayo sa iyang lawas, kay kining atong lawas yutanon man ni. Nya unsaon man nato pagsiguro nga nituo ta ni Kristo og kuyog ta ni Kristo? Matud pa diri sa atong unang pagbasa, ang paghigugmaay, kay ang Dios gugmaman, si Kristo gugmaman. God is love. Ana, nya maghigugmaay na ta, aporting nindota sa atong kinabuhi. Di na ta mahadlok, di na ta kulbaan ug unsay mahitabo, kay naa naman nato ang gugma. Kabantay mo kanang ma-inlove ta, nakasuway man mo no, na-inlove sad mo. Mawa gyud imong kahadlok. Daghan kay kag kahadlok nga mawa. Kanang kahadlok nimo anang ngit-ngit, no, tanawa nang manag-uyab, ana gyud ngit-ngit. Kanang kahadlok nimo anang naay mga mamarigla diha, adtuon gyud nimo bisan pag naa pa na diha mga NPA o unsa diha, pinatyanay, basta nahigugma. Nya di na sa na mahadlok ang mga nahigugma nga mosupak-supak sa ilang ginikanan. Si Radan moambak pas bintana. Ana. Kay moadto gyud na gihigugma. Di sad mahadlok nga way kaon. Kay magtabi ra man ang naghigugma ay, way kan anay. Ana, sila ra say magkaon-kaon. Basta nahigugma. Ngi ko no, bilingi ako no imong tupad. Ing na nahigugma ka nako. May pangutan ah. Kung nahigugma sa kas imong isig katao, di sa ka mahadlok mo welcome niya. Nya na may sugo kanang gitawag og part sa atong corporal works of mercy. Dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Dawata sa inyong balay ang mga way balay. May kuno, hunahuna ako no. Higugma ako no ng mga siga kaig mata, unya daghan kaig patik. Kagot pangipon. Unsa man, mopapuyo mo ana sa inyong balay. Ikaw na ba? Mopapuyo, dili. Wa na, sugod na yun. Ayaw lang sa pader, oy, kay unsa niya idangatan nato pader. Mao na na, kay wa man ka mahigugma. Si Kristo nipuyo uban kanato nga mga adik sa sala, adik sa garbo, adik sa kasuko, adik sa pagpamakak, adik aning mga kalaway sa kalibutan. Mao nang pag-anhi ni Kristo dinhi, mipuyo siya uban kanato, wa siya tagaig balay, wa siya tagaig respeto, gisakit siya, gilansang pagyud nato sa krus. Ingon ana ang gibuhat sa kalibutan. Nahadlok ba si Kristo? Wala. Ngano man? Kay gugma man, nahigugma man siya nato. Kanindot unta no ang atong mga politicians ba, labi na dinhi sa Pilipinas. Ana human naman tong SONA gahapon. Ambot, naminaw mo sa SONA? Paminaw sad mo. Ako nilakbit-lakbit kog paminaw sa social media kay sa tinud-anay wala naman sa kay koy interest no, kay tulo na katuig ang SONA, wa may nahitabo nga maayo. Igo ra man anas ba kutob ang nindot. Ang akong na kataw-an gahapon kay giapil man og adlib sa SONA ni President Bongbong Marcos nga ang bag-o kuno natong champion sa boxing si General Torre. Giapil ba in that very formal and official statements nga gitawag natong State of the Nation Address, paghuman niyag mention sa atong mga Filipinos nga mga champions like nila ni mga naapil ba sa mga national kuan ba, kanang athletic nga mga records, Manny Pacquiao, kinsa pa tong mga na champion, iya man gisumpay nga mahinoon mura tog joke-joke, pero mura man sad tinuod kay nibarog man sad si General Torre nga mura sad siya tinuod yung champion ba. Nakaingon ko, gugma pa ba kaha ang nagtukmod ato o garbo? Unsa inyong tan-aw? Kay akong gitan-aw ba adtong pagka-Domingo, nagsugod na sa dihang si Baste Duterte niingon nga kung magsuntukan tayo, mabugbog yun kita, ana ba. Unya gi gi gi-take to ni General Torre, Chief of Police, nga gi-challenge siya. Ya, kay boxer man dai siya by training, mao nang nihagad siya boxing, nihimo dayon siya schedule. Nihimo siya schedule ba. Pero wa na gi-confirm ni Baste Duterte nga mag-boxing gid sila. Oh, charity boxing kuno. Nakaingon ko, in a very kana ganing costly kay nag sit up gid sila ring didto sa ito nga gym. Sa to nga gym. Oh, nag sit up sila ring, na ay referee, na say paso-paso, tawag-tawag. Unya kay wa man gyud makuan, ila sang giiphan, daghan sa mga pulis didto, hasta pang atong kaning sekretary ba na sa DILG didto gyapon ni tambong. For what? Nya kinsa may magboxing? Ang chief of police ug ang mayor, acting mayor sa Davao. Unsa may ilang gipreparar para sa ilang boxing? Kanang push up, push up nga way klaro, sukmag-sukmag nga way klaro. Dili ka na insulto sa atong mga boxers? Magboxing mo dito, simbako og nito nga pasad gyud si Basti Duterte. Nya wa sila mga training na klaro. Nya tiguang na sad. Wa gani check up, check up, wa gani weigh-in og pareha ba sila og kanang timbang. Simbako mga matay sila or ma-disable. Nganong nitugot man ang ato mga officials, labi na gyud sa game and amusement, nitugot man nga i-set up ang maong boxing schedule nga wa man gani analysis kon physically, mentally ready ba sila og fitting ba sad sila anang maong game? Unya i-publish nato worldwide. Nya i-declare panahon sa SONA nga bag-o nato ning champion sa boxing sa Pilipinas. Nakaingon ko, gaduwa duwa na lang o kaha nang insulto og nagbugal-bugal sa intelligence, sa kinabuhi og sa dignidad natong mga Filipinos ang atong mga leaders karon, ang pipila ka mga leaders. Nakaminos na gyud maayo nato nga mga Filipinos. Hain naman ang atong mga professionals, mga politicians. Nganong dili man mo mo-react ani? Nganong mamakpak man hinuon, namarog pa, pakpak? Ingon ana na lang gyud kaubos ang atong moral, ang atong dignidad. Tungod ni kay wa na ta magsentro sa gugmas Ginoo. Kung nahigugma ang atong mga leader sa mga Filipinos, isaka ang atong dignidad isip mga Filipinos, di nato pakauwawan sa worldwide nga entablado diha sa social media. Bugal-bugalan ta sa ubang mga leaders. Pangita kunog nasod nga na ang ilang chief of police makigboxing. nga way klarong schedule, magsulob-sulob og gloves, unya mag-schedule og iya nga wa gani kontra, ug mo declare nga champion nga wa gani makaboxing, wa gani kontra, wa gani klarong training. Pangita ko og chief of police in normal situation sa mga nasod nga nagbuhat ana. Nganong gibuhat man na nato dire? Pangita sa kunog presidente nga naghimo ana ang iyang chief of police sa iyang State of the Nation Address, i-declare na niya either in joke or unsa in that very formal State of the Nation Address. Wa sad na mahitabo. Ang wa ni nisguti ang atong grabing mga billions nga nawa, mga baha nga way kutap-kutap, kagutom o kamahal sa paliton, unemployment, way mga solusyon ani. Naggasto hinuon atong maong boxing-boxing nga way klaro. Kwarta gyapon to sa atong nasod ang gigasto ato. Kadtong mga nanganambong didto, kadtong pag-sit up sa referee, gibayran man sad to. Nya, di ka to gastos atong nasod para anang gitawag og bugal-bugal nga duwa. Kana ganing mga exhibition games, ato pa maganing timbang-timbangon, pananglitan dinhi mo imbitar ta og duwa basketball, maingon ta kinsa may mangduwa, ingon kanini ang school, ang ilang varsity, kinsa may kontra kani nga school, ayaw lang na oy kay wa man ay dag-anan god. Kuha man na, boring man na tan-awon, ilubong ra man na sila. Ana ba? Kamautang mo, timbang-timbang ba? Nya ingon, kani nga school, nya kisa may kontra, kani, kana, nindot na, kay pahit kay na sila. Unya, unsa may? Unsa may atong i-analysis ni General Torre o ni Mayor Baste? Unsa man? What attracts us? Bugal-bugal sa mga politicians o sa ato mga executive departments? Mga igsuon, iampo nato nga mag-anam unta tag ka-mature. Kanini ang mga buhata ingon ani, buhat manis mga standby, buhat manis mga bata, nang kanabang way laing lingaw ba? Para namos una god, putos-putos dayog sako dire, o kanang na ang mga panapton, boxing ta, o may gloves dito sa bukid, bisag dako pa ka, basta musukol ko nimo, putos lang diyag kuan para dili kay mabunog ang naong, sinok magay dayon, buhat man na sa mga kanang naabas kuan ba, sidewalk. Pero ingno nato nga ikaw maoy head sa usa ka dako kayong institusyon sa kapulisan, sa PNP, ikay leader sa nasod, ana ang atong ipakita. Mo nakaingon ko, gugma pa baka ang nagtukmod ani. Kay kung mahigugma ko nimo, ipromote gyud ti ka, ninduton gyud ti ka. Kung nahigugma tas Pilipinas, ninduto nato ang Pilipinas ug ang mga Filipinos. Kamo nahigugma mo dinhi sa atong parokya. Kusga. Nya ninduto ninyo ang parokya. Nindot na na atong kumbinto. Nahibaw mo pilay utang diha. Nahibaw mo no? Nya, nindoto na ninyo pagbayad ang utang. Oh, palit og slot. Kana ipalit na lang nag slot ang atong gamiton anang mga murag dili kayo nindot nga mga kuan kanang para ra sa imong kaugalingon, ipalit ra gud nag slot atong gamiton sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Ibayad nato sa atong contractors, ibayad nato diha sa balay nga atong giguba, gipaguba ra ba taon tong balay nilang kafe, atong bayaran aron mga lipay tang tanan. Ug mao na ni ang atong image kaning simbahana karon, kaning ato dinhing compound sa atong simbahan, hangtod naman ginis hangtod anhi mo dinhi hayaon, anhi tingay mo dinhi misahan, pero mao na gini nindot na gini siyag naong. Og tungod ni sa mga taong nagsakripisyo, balay nila dihang kape gitugot nga maguba. Atong mga contractors ni trabaho bisag wa ta kabayad. Kitasan nga mga nagpahimos ani, gawa man mi kasaka diha Father, pila ra man kabuk makatog, dili na na mo'y atong kwentahon. Ngano man ang manghigdaan ng kumbinto, mga pari o mga nag-alagad sa simbahan. Kung maayong pagkahimutang diha ang pari, maayo sad siyang moalagad sa atong parokya. Di ba? Di sa ato pakitang tanan makabenepisyo. Magampo sila, tanan, makabenepisyo tang tanan. Ayaw pag-ingon, "Father, di na siya ka kuan diha niya ang katunong wa maghimos kumbinto, mao na noy mohigda." Kung mao man na atong mentality, ang sobra 100,000 nga nagsigig palit og slot, atong ibutang diha sa kumbinto. Kay pulos man ta nakatampo diha, dili na mao'y analysis. Kung kinsa may authorize nga mopuyo dinhi isip pari og iyang mga kauban, mao'y papuy-an ang kumbinto nga atong gipanindot. Nya kita padayon tang mo trabaho unsay atong role. Ako kay ang akong role, bayaran man ning 70 million, magsige ra jud kog baligyag slot. Mo ni akong role. Makahigda ko sa kumbinto, dili na. For sure dili na. Unsa may akong buhaton? Malipay ko nga nakatabang ko pagpabarog o pagpakumpleto ni anang maong balay sa simbahan. Di ba? Ingna sa na imong tupad. "Nalipay ko nga nakapalit kag slot." Ingna. Ana. Okay. Atong pakpakan ang ato mga namalit og slots. Hinaot sad nga kita makahinumdom kanunay og ang pari sad nga mohigda diha, dili lang karon, hangtod sa sunod pang mga katuigan, kinsa pay maasayang pari diri, makahinumdom unta sila og ma-aware nga kini di ang kumbintuha, sobra 100,000 ka mga tao ang nagsigig balik-balik og palit og slot. Hangtod karon wa pa mahumag palit og slot. Makahinumdom unta, dili unta mag-ingon-ingon nga ako'y how dinhi, ako ning gubon, ako ning osbon. Maghuna-huna unta siya pila ka mga pobre og arang-arangan og mga dato nga nagtinabangay ni ana, why maka-claim ana, no? Na karon i-update na sad ta mo sa atong padayong pagpalit og slot aning God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin as of yesterday, niabot nag 18,621 ka slots, napay 681,379 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000, niabot na sag 86 ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Oh, pakpakan na to ang namalit. Padayon lang gitag palit ani. Before we know it, nahuman na nigpalit. Og naa say mo gusto mo pakyaw, ingon, "Pader, ako na lay bayad ana, mga 60 million ba iyang ibayad?" Aw di, ato na lang sa nang ibutang diri. Pila man ka slots ang 60 million? 600,000 ka slots. Oh, kanindot unta, no? Moingon ko ugma. Pero dinhi wa man gitay ngan nga gisulti. Nganong di man ta mosulti ngan? Tungod kay kada slot equal na sila. Kung mopalit kag 1 million ka slots, equal ra na sa one slot in the eyes of God. Kay mo man ay imong gugma, mo man ay imong gi-share. So di na nato kinahanglang mensyonon nga si kuan ihatag aning pila ka milyon. Sa matas Ginoo, equal ra na. Ang gugmay iyang tan-awon, ang gugma sa paghatag, ang gugma sa pag-apil. Mo na kamong nahigugma, congratulations. So karon, unsaon man pag sabot aning atong slot, mao ni ang minimum donation kaning 100 pesos minimum donation. Ang maximum, wa nay maximum, bisag asa kutob ang imong gugma. Nya unsaon pag palit og slot, akong usbon, sundan ning atong official information, atong bank accounts. Mao ning atong mga bank accounts, tan-awan din sa atong screen ang atong GCash numbers. Sa pagkaron, ang akong GCash dili pa pwede kay inigsod pa ni next month. Unya og kwarta padala, kini ra sang mga ngan nga nahimutang dinhi mo ipadad-i. Unya kon ako inyong padad-an, ayaw ko, ayaw iagi sa Western Union kay gi-block na ko sa Western Union, masayang ang effort, no? Nana. So mao na siya atong pamaagi. Unsa may atong madawat kung mopalit tag slot? Usbon ni nako ang title sa atong slot, mao ang grasya nga atong madawat. Ug unsa may title? God's reward and complete elation or complete joy. Mga igsuon, kining maong kamatuoran sa gugma mao untay muhari sa atong kinabuhi, labi na sa atong simbahan ug sa atong nasod. Mahunong na unta ning murag mga buhat nga dili gyud bungas gugma. Mao nang musangko na lang hinuon sa kataw-anan, pakauwaw ug bugal-bugal sa mga tinahod kay nato nga mga katawhan ug mga posisyon, mga opisina sa atong gobyerno o kaha sa atong simbahan. Mainsultuhan ba ang opisina? Ang opisina sa Chief of PNP, ang opisina sa mayor, o kaha ang opisina sa atong executive department. Dili na unta mahitabo kada. Kay luoy na kay ta mga Filipinos. Hapit na ta malumsay sa utang, nalumsan sa baha, daghan na nangamatay atong baha, pun-an pagid aning kauwaw, ihilamos lang ni nato tanan. Ingin ana sa mata sa international eyes, ayaw oy, bawion ni nato. Mao na magampo ta, maghigugmaay ta, magpasayloay tang tanan.